and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ayaw taon itugot nga mahibalik pa ko sa impyerno. Gusto ko nga maanghel. Gusto ko nga mahimong buutan ni mong sulugon. Pero nga naman, unsa man ning akong gibati nga si Mirasol may niya kanunay sa kong hunahuna. Siya mo'y mulabaw kanunay sa kong galamhan. Wa ko makasabot ini. Gusto ko nga matapos na ning tanan. Ako na balanggana siyang sultihan sa tanan. Aron di na kong maglaom pa kung iya pa ba kong dawaton og ilong bana. Kung magpaila ko niya nga ako si Arturo. Arturo Pawikan. Tabangin lang ko ini dito. Labi na gyud ining duha nga si Paulo o si Lucio. Nga sa gabal kayo sa kong pagpaninguha ni Mirasol. Wa kay angay kabalakan anang duha dindo. Kaya mga yamok-mok ay na sila. Yamok-mok. Man ko mabalakaan ang lahat ito. Gisamukan lang ko. Gusto ko nga di na nimo sila panhion din sa inyo. Kuan kining abi nimo kana. Lisod man sa kaayo nga ato din silang abogon. Ano man? Basta lisod. Pero kilang. Sagdi lang. Dili lagi na kapuntos ng mga tawhana. Akong ikalagutan kayo. Mao pa na si Paulo. Medyo okay ra ko ng usanga si Lucio. Kanang si Paulo yun. Mo'y sa gabal kaysa kong pananaw. Gilang. Ako rin yun ang istoryahon. Mangita tag nindot ka timing. Timing ba? Kung dito mayon, ta nga mababaga na nimo sila. Timing lang. Okay, mas malipay ko nga di na sila makapamisita din sa inyo. Ako rin bahala. Mangita kong timing ka makahunat. Timing? May mong akong sultihan si Mirasol. Aron, iyan ang abogo ng tawhan. Sige. Anak mo na. Salamat kaya tito. Hoy, Mir, doon ako'y chika ni mo. Unsa man na, Ming? Nagisulti sila ni nako. Nagkaistoryahan na kuno sila ni Bibing. Ug matud niya, tinuod gyud ay kuno nga ang amahan sa bata ni Bibing si Dindo gyud kuno. Ha? Mao ba, Ming? O lagi kuno, Mir. Kay bawo ka, unsay istoryahan na? Baga kuno kay nagnaong si Dindo. Kay wa gyud kuno na mohatag og sustento sa bata. Unya, pag-uhay lang gyud kuno, gibaharan kuno si Bibi nga di gyud kuno ipanabi sa uban nga siya'y amahan anang bata. Hala, no? Kaluoy gud ni Piping gud. Na, mulang. Mas ko na naigibuhat niya nila ni Carol ug Diana. Kaluoy sa mga babae nga nabiktima ni Dindo, uy. Mao na akong giingon ni Mir. Unya, ikaw, kusog para bagyud kay kamutagad anang Dindo. Ay, Ming, wa man sa siguro'y dautan ba nga tagdon gihapon nato siya? Ay, kung imo maggunang tagdon, paglaong maguna nimo nga may puruhan pang imo siyang sugton. Kung ako ikaw, di na lang gina nimo tagdon. Maluoy man sad ta kung di na to tagdon. Maluoy good taon. Mayra na magpaluoy-luoy sa imong atubangan, oy. Pero traidor ng tawana. Bitaw, Ming. Nahibaw ba gyud ka ha nga dali ra gyud kitang maluoy og tawo. Okay man ang maluoy ta ba? Pero nahibaw man gud ta sa iyang motibo nga nagpaluoy-luoy lang siya nimo kay naa siya interes nimo nga mga sawa. Aw, naaraman sa na ako ba kung ako ba siyang sugton o dili? Sus, sulti lang na ni mo, Mir. Kailabi kay ko nimo. May lang ka mga tarungan sa akong atubangan. Pero, sagad baya yun, malimot ka. Daghan baya ang nagtuo din sa ato nga naagin mo relasyon anang Dindo. Problema na nas uban, Ming, nga nagunahunaan na. Bitaw, kaya sabi ako, Mir, kamis nanay, nagtuo baya yun, Ming, nga naglimbong lang ka na mo. Ming, dili ko mahimong manlimbong ninyo. Ilabi na gid sa atong ginikanan. Kung makahukom ang gani ko nga magminyo, Ming, una gid mong mahibaw nga akong pamilya. Bantay bitaw. Basta, sige gid kog pahinumdum ni mo, Mir. Sukad pag gid ka ni adto. Mangluod ko nimo, kung di ko nimo pahibawon, kung kinsa gyud imo pakaslan.
Kinahanglan nga ako'y unang mahibaw. Aw, uy. Ikaw giuna na kong tug-anan, Ming. Kay na, mahadlo kay ko si mong kamaldita. Na, dapat lang yun. Kay awayon yun ka. Labi na yun og si Dindo mo, yung mong piliun. Saba ka diha, Ming, uy. Magkatawa mo lang tanim mo, uy. Ako, Tintay, lahi kong pagkatao. Kay mutanaw gyud ko og utang kabubuton. Oh, kay nga naman di ay Jerry. Unsa man day mong problema, ha? Ang ako ba, naghisgot mong utang Dindo. Nga, dakop sa tag-utang kabubuton niya. Kay bisan og nalimuta nga kining yuta nga gitarukan sa bahay ni Mirasol og aning Arturo, yuta kinis gini ka ng Dindo. O kung dili patungod ni Dindo, dili gini mabaligya og barato. Halos naman lang gini ihatag nila nato. Oh, dako kini yuta, oy. Unya, naapay nindot nga agianan paingos highway. Ay, wa man ta malimot, anak, Jer. Ang punto nako, Tin, nga mihisgot ko ini, kay tabangan natos Dindo. Nasayod ba yun ta? Kung unsa ka pinangga niya si Mirasol, Tin. Oo, bitaw. Unsa lagi problema, anak, Jer? Ay, ang problema kaing imong anak nga si Mirasol, nga gikinahanglan nga ato siyang tabangan og tambag. Ha? Tabangan og tambag ba? Nga, sugto niya si Dindo. Kay buutan kang tawhan natin tayo, eh. Baya ka, Jerry, no? Sumni. Pugson kita ni Mus Mirasol bisag dili pa siya andam. Abe ni mo, Tintay, mga ginikanan magudta. O makaila kita salihok sa atong mga anak. Ila bilang Mirasol, nga nasay dakong gustong Dindo. Ang akong gikahibudngan, nga lugayon pa man niya, tinudan na yung kanang kang Dindo. Ha? Naana sa hustong edad. O mailasab ginato nga nagkasinabot na sila. Kanang ato, Jerry. Bidas. Polos sa ginapanaghap, ikaw ba mabutbuot ni kay? Kaistoryahan eh. Pero dili man takabuot ni Mirasol sa iyang mga desisyon sa kinabuhi. Naaragin niyang tanan kay siya may nasayod og nagdasi ang kaugalingon. Sam kaistoryahan eh. Oh, Pero makatabang man ta. ha? Hindi makatabang. Makatabang tagtambag ba? Ay, tambag lagi, pero dili lagi takabuot. O, di mo ay. Sam Lahi man tong tambag og magbuot gud ta. Slay na istoryahan mo. Ah, Tabangin lang hinoon ko, Tintay, tabangi ko. unsa naman sad, uy? Unsa naman sad? Tambagi ka na si Mirasol nga dili niya kanabang Unsa? kuan ba dili siya mo asikaso pag laing bisita ba? Sabot ka sa asikaso? O, sumatiman. Oh, kana mao na siya. May magbuot Kinahang ko. mo, bright ka. Kinahanglan nga yan tagdon, ha? Tagdon na niya. Way lain. Dindo ra gid. Ay, na, maunay butang ang ilad atong buhaton sa atong anak, Jerry. Dindo. Oy, paminaw. Dili mahimong diktahan nato sila. Kasabot kang diktahan? Kasabot oo, ka? sabot. Oh. Di mahayong diktahan nato sila kung kinsay gusto nilang tagdon nga mamisita nila. Diyos! Pida! Pida ginoy! Ko manoon. Pulos mo musupag sa akong gusto. Wala akong hinamdong yung Tintay. Nga miuyon mo sa ako mga maayong plano. Nindot niya po din niya ang mga talanaw, no? O, bitaw, Pao. Di gyud ko malimot ini mga dapita. Kay ingon ini sa mga orasa mi manoroy kani ato ni Arturo dinhi. Kaswerte ko rin ni Arturo sa. Kaya pinangga gide kay nimo siya. Tinuod na, Paulo. Bisan og makadaghan ako mangluod ni Arturo kani adto. Pero wag gyud mausab ang akong pagigugma niya. Pero, Nel, Unsa man na, Pao? kung pananglit doon ako isulti nimo ba, di ka kamasuko? Nga unsa man? Kuan ba ka ng ambot lang ka kung muto ba ka kanako konsultihan kas tinuod. Nga unsa lagi? Kuan awa day meroy bangang sa ilong. Pagklaro gani diha, Pao, be. Ikaw ba hiligid kay ka ng mga talinghaga da? Nakaila baya kay ko nimo.
Ikaw ba si mystery man? Bitaw, hilig manggukuha na. Sagad ko sa akong mga suod nga higala, Mer. Nasuhito yun ko nila. Unya, nasayod sa ko silang mga sekreto. Sulti ko no kus tinuod, Paulo. Unsa man gyud? Doon na ba kay kahom? Uy, sagoy ka home. Wow, uy. Kanindot ra ka kung doon ako'y gahomer. Naamang ko kay gahom, Paulo. Kana ding nahibaw kasta na namong sikreto ni Arturo kani adto. Gahom man na siya. Ay, dili mo na gahomer. Naibaw lang yun ko. May pa kong memori. Kay, abi ni mo, kung doon na pa ko'y gahom ron, ang gusto na kong mahitabo, kay baw, baka kung siya. Unsa man be? Nga unta, ako, mamahimong si Arturo. Unsa? Gusto kang mamahimong Arturo? Oo, Mer. Kaya nga no, kung mahimo kong Arturo, imo basag kong higugmaon. Saba diha, Paulo, oy. Imposible sad kayo ng gahom-gahom ngayon, ana. Ay, mura ba ya og di na siya imposible, Mer? Mura ba ya og matinood sad na? Sa ilong. Kung ang imong naw, mahimong Arturo, dili gyapon mahitabo ang higugmaon, tika. Kay naong raman ni Arturo ang imong gikopya. Dili man gyud ang pagkasiya. Bangag sa ilong. Ay, pananglit ba? Hasta ang iyang kinaiya, Mer. Tanan yun niyang akong masunod kung sa may imong bation. Dili lagi gihapon na mahitabo, Paulo. Kay usare Arturo sa kong kinabuhi. Katurag yung namatay. Unyag mabanhaw. Ay, paghilom dia, Paulo, uy. Nahabot naman hinuntas gahom-gahom ini, uy. Ikaw, ikaw na una, Mer. Pero, di matingali daotan, Mer, no, nga mahimo kong Arturo. Pero, nganong sa tanang tao man sad, si Arturo may gusto nimong sundon. Kuan, kay idol man sa good to nako, Mer. Kay bawo ka, si Arturo nasuhito gyud ko aton niya. Maayo og buutan gyud to siyang pagkatao. Bitaw, buotan og palahubog. Tinood natin. Palahubog, pero di gyud to malimot nga moingon to nimo og I love you, bisag mahubog to siya. Og di sa to musukol nimo kung imo to siyang awayon, bangag sa ilong. Husto na, Paulo. Imo na sa kong gipakulbaan anang imo mga gipanulti da. Kay tinuod man bitaw. Pero, men, seryoso ko ha. Mayong tawag makabaton ko gahom nga mamahimo kong Arturo. Paulo, maghilom na taan na, bi. Lain na sa datong hiskutan kay basin og laon sa natong kalagron sa kumbana nga nagsige tag hiskot bahin niya. Oh, come on. Onya, unsa man, ha? Lipay na sab karon kay nanuroy man mo ni Mirasol. You and Mirasol, diting-diting. Lipay unta siyo. Oh, nganong naamay unta? Kuan siyo, nagi problema. Ay, bangag Oh, sa ilong. come on. Ngaon sa man? Murag lisod yun nga mutuo siya nako kung ako siyang sultihas tinuod nga ako si Arturo. Oh, come on. Ingo bitaw ko ni mo daan, ana, ha? Usa pa, wala naman tingali kinanglana nga magpaila ka pa niya nga ikaw si Arturo. You are Arturo, gati. Aw, mabaksel mo dito. Kinahanglan nga pong siya, oy. Kidagan kay kung angang ipahimangno niya o kinahanglan nga magmabinantayon siya. Labi na gyud nga unta, makuha na to ang usa ka kaban nga bulawan nga akong gitaguan sa mong underground. Nga wa pa gyud niya may bawi hangtod karon. Oh, come on. Unsa man yung plano nimo, ha? Unsa yung plano nimo ni atong mga bulawana? Mga bulawan. Gold! Gusto na ko siya nga makuha to nato. Kay dako kay itong katabang sa atong misyon dinis kalibutan. Numero 1 gyud nga makatabang sa ta sa mga nakinahanglan. Sa mga kabos nga nag-antos karon. Labing siguro dagan ang mahawa sa kalisod ning dapita kung ato nang makuha to. Alisod manggod kaayo kung maunhan unya ta ni Dindo bangag sa ilong. Oh, come on. Nindot po na imong una-una, Tor. Suporta ko na ng imong nindot nga plano. Ha, I will support you. Ay, suportahin lang yung kusyo. Kinahanglan nga masultihan yun na Kustino si Mirasol nga ako yun si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. O niya, unsa man? Unsa man yun? Ha? Buo na ba yun ang imong huna-huna na tibuok na ba yun? Nga mo kumpisal niya sa tinuod nga ikaw si Arturo. Unsa man?
Oh, come on. Bahala na lang siguro og di siya motuos yo. Basta kinahanglan yun nga sultihan siya aron mahibaw gyud siya. Nga ako gyud si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!